Atong pagahisgutan ang panghitabo. Human na anak si Seth, ang kapuli ni Abel. Ato akining mabasa sa Genesis 5 verse 24. Enoch walked faithfully with God. Then he was no more, because God took him away. Sa Bisaya pa, si Enoch nagkinabuhi nga matarong uban sa Ginoo. Unya nawala na lang siya kay gikuha siya sa Ginoo. Kini nga bersikulo nagaingon kabahin sa kinabuhi ni Enoch. Usa sa kaliwat ni Seth nga nagkinabuhi nga matarong ug masinugtanon sa Ginoo. Wala siya mamatay sama sa ubang kaliwat, kay giangkon siya diretso sa presensya sa Ginoo. Kini usa katalagsaong panghitabo sa pagkamatay gikan sa kung unsa ang kasagaran. Kini nagpakita nga ang pagkinabuhi nga matinud-anon ug suod sa Ginoo adunay dakong balos ug ganti. Sa panahong daghang mga tawo ang nagpalayo sa Ginoo, si Enoch usa ka ehemplo sa usa ka tawo nga mipili sa pagkabalaan ug pagkasuod sa Ginoo. Usa kini kapahimangno ug kita ginaimbita nga magpabilin nga matinud-anon bisan pa sa kalibutan nga puno sa kasamok.